Kinsa mas lami mo dala, si past or si present? Madalas Sa relasyon, ang present. si present. Natilawan na din yung si present. Sa relasyon mo dala sa relasyon. Oh, yeah. Natilawan na. By the way, ako din si Mer Dudongan nato sa Giguan para mag-interview sa mga tao. Paano pagbalikan kasi mga extra Pasko? Mga mater gyapon tang tanan. Okay, nakipunta na sa imo ha. Paano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? Ay, sa wala ko karid. Wala ka shield? Dili ko. Nga naman. Na naman ko'y bago karon. Ano na kay bago ka ron? Ano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? Dili ko musugot. Nga naman. Kay og balik siya, balikon niya po niya yung gibuhat sa kuha. Yun sa di kaniya. Gipasakitan. Gipasakitan ka niya? Gito time. Ano kasi tawag na? Gaba. Nakipunta na si mo ha. Paano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? Dili ko. Ayaw hawiri kay mugahi. Wala ko'y balak magbalik ni kay Yan sakit naman. kay yang gibuhat para lang sa ako ah. Sakit kayang gibuhat sa imo ha. Gaba ang tawag na. Gawag-wag ka. Yun sa man kanya pagpasakit. May pa tapos nagpost din siya fling so kung sa lugar ko para sa iya ha binuangan Kasi hindi ka kabalo mo dala. Relasyon. Pero kabalo juga mo dala. sa relasyon. Sa relasyon. Oo. Kabalo ka dili. Kabalo. Pila ka rounds imong kaya? Sa relasyon. Tago! Tanga! Inutil! Tarantado! Ano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? Mas maayo. Ano naman? Love Marupok ka. I love pa nimo siya. 100%. 100%. Pero nakasulti si mo ha. Unsa? Wala na siya gugma nimo. Oh di. Goodbye. Goodbye na. May mo. Paano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? Oh my god. Speechless. Speechless ka? Kay marupok ka. Dili ko ready nga makita siya. Ano man yan? Fresh pa kayo ang heartaches. Ablo kasi tawag na. Ano sa man? Gaba. Wow, Paano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? Dili na ko. Ano man? Dugay na po to, nakamove on naman ko. Nakamubuan na ka. Pero paano pagbalikan jud kaniya? Kay gugmaan pa kasi sa imo ha. Dili gapon ko. Nga naman. Kaya nakayab ka ron? Wala na po. Wala kayab ka ron? Mas kanang satisfied na ko kung unsa ko karon Unsa ka karon? sa una. Una kay kuan man kan life kay kanang destroy gud siya. Oo, nga naa siya. Kung naa siya. Oo. Pero karon happy na Happy na. kay naman si Lord. Na si Lord. Paano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? Dili na ko. Ano man? Kapoy. Kapoy. Kasi gamay ang yaha. Dili. Yang gugma. Oh, Oo. Gamay gyud. gamay gyud. Nahawiran nimo sa kadula pa. Wala. Ano man? Mahina ka. Bad. Yeah. Bad si imong agtang. Lay! Ano, paano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? Okay mahimo and then wala ko buhaton. Wala kay baton. Wala. Dili sa dawaton. Dili. Ano man? Sakitan ko. Nasakitan ka. Yeah. Yun sa di kanya pagpasakit yay. something na kanang daw kay siya kay dako ka siya impact sa akong sa akong pag-eskwela. Ablo kasi tawag na. Gaba. Oh, gaba. Okay. Paano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko? So da kayo balikan ba kay murag sakit na kay siya. Marag sakit na kayo. Oo. Nasakitan day ka. Ay, siyempre grabe ka sakit gud. Gabi ka sakit. Ablo kasi tawag na. Ang saman. Gaba. Ano grabe siya. Pero what if ano, makibalik sa balikan kanya karong Pasko, dili nagig ka. Dili na ay kay. Lisod na ba kay kanang ang laki magbulag bitaw. Sakit kayo sa abot bitaw. Ikaw yung gibiyaan. Oh, ako ibaan mi sa wakay sala. Wala kay sala. Oh, wala. Mo'y angay nimo. Paano pagbalikan ka sa imong ex pero naa na kay uyab or naa imong uyab? Masidyos na ako akong uyab. Masidyos nimong uyab. Kay nga naman. Mas love man ako akong bago kaysa sa past na ko. Saka mas bitter jud ang bago kaysa sa past. Kay manggo daw ginabinuangan ko niya tapos karon sa bago na ko karon naka-feel jud na ko nga mag princess kay ko sa iya tapos Char. gabi ko ka importante para sa iya. Ano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko pero naa na kay uyab? Dili ko musugot kay syempre na ako'y uyab Wala na tas kay uyab. mabalik siya, dili na pwede. So dili lang sa dawaton. Dili na. Paano pag ugmaan pa kayo imong ex imo ha? Wala ko'y choice kundi magpuyo siya diya. Siya na isa. Tas wala sa siya choice kundi mangita og lain. Paano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko pero naa na kay uyab? Unsa baton nimo? Na ako bulagan akong uyab para lang sa iya. So baliwalaw na nimo sa ex. Oh. So pasagdanan mo siya. Oh, kisa man siya para sa ako. Ano pagbalikan ka sa imong ex pero naa na kay uyab karon? Di bulagan ako to siya din balikan ako siya. Bulagan nimo ang Ang Ah. karon gato ang uyab karon. so bulagan nimo yung uyab karon. Tapos balikan nimo sa ex.
So marupokid ka. Marupok. Pero mo si mong naungo. Pagbalikan ka sa imong ex pero na nakayuyab. Siguro kung na-learn na nako kuan, Oo. gi kalimtan na to siya, Oo. possible nga. So saan ni may uyab nimo imong gatan? No, dili na ko mabalik sa iya ha. Di na ka balik sa iya, ha? Ako sa iya ha. Ano man? Another heartache. Ano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko pero na nakayuyab? Samot na ko dili. Ano man? Kaya na mo kayo yab. Ano nakayuyab? So di na ka magbalik sa iya ha. Dili na. Paano pag ugmaan kayo imong ex mo ha? Ambot niya. Ano nakayuyab karon jud? Wala. Wala. Gaba. Ano pagbalikan ka sa imong ex karong Pasko pero na nakayuyab? Eh, di yun ako siya balikan kay naman gid ko uyab na. So pasagdaan lang nimo siya. O pasagdan. Pero ano, paano pag ugmaan pa kayo imong ex mo ha? Di wala ko buhaton kay pasagdan ako siya kay yaman ang feelings then kailangan ako is ako pong una-una akong feelings since naka-move on ako dayon. Anya then sa time na iya akong gipasakitan so big reason nga dili na ko siya angay balikan Hindi kay mo siya balikan. dili jud siya. Dili na gyud. Dili na gyud. Dili na gyud. Dili na gyud. Wala ko pakialam. Ano, paano pag ugmaan pa kayo imong ex mo ha? Bahala siya. Bala siya. Bahala. So dili lagi ka magbalik dito. Dili na gid ko sa iya kay dili man gud ganan kibali ang parents man gud niya dili ganan sa ko mag ginana so dili ta mamugos sa Dili na tama. mo. Ano pag ugmaan pa kayo imong ex mo ha? Ambutan na niya iyara ng life. Basta ko wala na ko feeling sa Wala iya. na kay feeling saya ha. Paano pag ugmaan pa kayo imong ex mo ha? Kung gigugma ko niya, wala ta siya nagbuhat og kanang kasakit na ako. Hugot kay kano. Paano makamove on sa ex? Ato nimo tong imong hobbies nga makapalipay sa imo ha tapos Makapalipay sa imo ha. yeah, Like what? listening music. Paano makamove on sa ex? Delete feelings, delete memories, delete all. Delete tanan. Kay o makita mo di mo tanan yang gipangatag yung mga memories, pictures ganyan. Kaning dali ra bug kay mo kanang ang yung memories na sa Memory. karang sa pagka mo kanang sa plaza, mo to sa yung balay, na siya ihatag ginana bitaw. Pero na nakayab ka ron? Wala. Wala kayo yab? Wala. Gaba. Saan pag move on sa ex? Mangitag la enjoy. Taglain. Katol giday ka. Katol, membro gyapon sa katol ba? Oo. Saan pag move on? Pansaan? Oo. Dili. Balik. Oh, Makikuan kasi mo mga friends mag-inom-inom para Mag-inom-inom. makamove on ka. ha? Para makamove on ka, isinggit ang tanan nakasakit na yung gibuhat sa imo. Mawala na dayon. Paano makamove on sa ex? Distract yourself Distract sa yourself. mga Ilim nun. No, Dili. Asa man mo i-distract yourself? Ha? sa mga friends, Sa mga travel. friends. Travel. Tilawan na ba na may ex ka dula pa? Kat na. Natilawan. Kais. Kaisa, ilwan to tinan sa kalami mong ex. Sa kalame. Sagal. 7, nga nang 7 man. Kay gamay ang iya. Yang gugma. Dautan juga guna-una ba? Apa kayab karon? Wala. Wala kayab karon? Gaba. Ilwan to 10 unsa kalami mong ex? 10. Anong 10 man? Natilawan na din mo siya. Wala. Yang gugma siguro. Ayang gugma. Oh, so lami siya gid mo dala. Lami siya magugma. Lami siya magugma. Paano makamove on sa ex? Kuan. Kaning mag-una-una lang kag negative. Sa'yo negative? Negative nga ka nang makamove on gid ka like Oo. pangit kay siya ana. Pangit kay siya. Gwapo siya. Pero marupok lagi ka, dawaton pagyapon nimo siya. Syempre. No, ang tawag na tanga. Tilawan ba ni may mga ex ka dula pa? May ganun sa naga. Natilawan sa pagigugma. Oh, bastos gyapon ka guna-una ba? Lang kay tanan man to na experience na kay Next experience sa imo tanan? No. Kilwa to tinon sa kalami. 5. 5 nga na 5 man. Basing gamay ang yaha. Yang gugma. Oh, dautan juga guna-una. Ano makamove on sa ex? Kalimtan tanan, ang tanan nga mga memories is dapat iset aside na to siya then mo focus ka in the future nga kanang there are something person nga mas better pa, much better pa atong nilabay kay kanang people come and go man good so napailaing nga mga better person nga maabot sa imong kinabuhi. Ano kayab karon wala? Na. Bulag ra gyapon man. Ano makamove on sa ex? Deserve na sa imong kagalingon pag move on. Hindi mo siya permite una-unaon. Naon. Tapos ikaw na lang mag-adjust kung asa siya malipay dito na lang. Pero dapat lang gid sad nga dili naman siya naon. Kablo ka nga no? Ano man. Kaya wala naman kanya ginuhon na. Wala kinsay mas lami imong past or imong present? On present. Imong present. Natilawan na din imo. Wala. Sa relasyon ba natilawan sa relasyon? Oo. Pero skill 1 to 10 unsa kalami imong present? 10. 10 man. Okay, tsada siya. Although, LDR me. Scale 1 to 10 unsa kalami imong ex? 8. 8. Nganong 8 man?
Lami gid siya. Lami siya mo ikaw. Lami sa may gugma, oo. Sweet lang kay siya. Sweet lang kay siya. Ganun ko siyang attitude kaso gapangabit lang siya. Pangabit siya. Katul siguro siya. Gapangatol na. Kung tinong siya sa kalami, tanaw-tanaw lang nimo. Manyak ining animal. 8. 8 nga nang 8 man. 8 lang kay niwang man siya. Na 8 na naman yung itlog la pa. Wala pa. 8 man. Kay niwang Niwang ang iyaha. basin. Basil. Manyak gid ka.